morning na bisa katong kaniyo sa Pool Beer Supplier Direct Factory. Ang Pool Beer Supplier Direct Factory gala mo'y sulbad. Kung maga-shopping ka via online, makaangkon kag mga t-shirt, mga branded nga mga t-shirt, nagikan pa dyan sa factory, ginagi sa Pool Beer Supplier Direct Factory. Inyo lang i-search ang ilang Facebook page, Pool Beer Supplier Direct Factory. Deliver mo abi-abi ninyo. Makaangkon kag t-shirt, factory price ang ilang gina-offer sa mga t-shirt, nindot ng mga t-shirt. Dayon, free deliver nationwide. Pool Beer Supplier Direct Factory higala. Alas 5:38 na dyan. Good morning din ni Sir Dante Bagarinaw dihay. Sir, good morning ni mo na, sir. Atong amigong gwapo mga bisag, Sir Dante Bagarinaw. Ang serbisyong tinud-anay, way pinihig, Dante Bagarinaw. Good morning din ni paring Roland Balbidas na diha. Good morning ni paring Roland Balbidas. Pare, good morning ni mo na, pre. Once again, atong pabtikon mga kabisat, mo'y gitugyanan sa ayuda medical sa barangay. Board Dante Bagarinaw. Good morning ni mo na, sir. Action agad, walay pihig-pihig ni. Basta bunagop lang ka. Magangop lang ka kinini ang kuan. Dili biyan ni pamulitika, ha? Ako lang gi-mention kaya. Basta mga maayo nga mga tao. Angay na nato acknowledge diri sa kahanginan. Wala ni kinini ang pihig-pihig o tabang ni sa tanan basta manginahanglan. Mo'y gitugyanan sa ayuda medical. Executive Assistant for the Governor, Dante Bagarinaw. Good morning ni mo da, sir. Paring Roland Balbidas, uban sa mga aging sakupan dia, good morning. Alas 5:40 na dyan, kini mo ang programa itong kini sa Rapid Booster. Pinakabago karon nga animal feed supplement alang sa iyong mga kahiupan. Dahil ka na isip Rapid Growth Formula for Animals, ang Rapid Booster, magkatabang si mong mga binuing nga mga kahiupan. Aron dali mo dagko mo tambok mo bugat ang imong mga baboy, baka, kanding, kabayo, kabaw. Labaw sa tanan, purgaw, sab ka na sa bulati si mong mga kahiupan. Makapagana sa pagkaan. Makapaligon ka na sa immune system sa imong mga hayop. O sa mga kabisag, batasan ang paggamit sa Rapid Booster. Ang Rapid Booster available na sa mga aggregate supply sa inyong lugar. Tingnan mo na ito mga ganyan sa Meganox Capsule, the most superior antioxidant. Mega Body with Meganox Capsule. Available na sa mga butikang parmasya doon sa iyong lugar. Alas 5:41 na yun. Live kita karan sa itong official Facebook account nga Dudong Punggak. Katawa. Bala ko gabi-dapi din taon sa buna. Kaya pali magsinawa. Ay, wala man tayo magkaon og tambok. Ganong sinaw man eh. Red ko paliog dongpong sa kong bana si Eric Abian. Ika ni Sara Abian. Good morning ni Madam Sara Abian. Okay, batod pa din mga dongpong. Red lang ko ni Ilina Andasi o si Nina Gubinta. Dundun Andasi Sam Dick Smith. Ilang kanyo tas kay dili mabasa ni uban. Atad ba? Marlene Ampal Parangguay. Thank you so much for watching. Shout out DJ Pong silang ate Evelyn Randes, Kuya Juni Randes, Rodsi Sumagop, especially sa kong mahal nga si John Randes. It's me, Michelle Gubinta. Thanks, DJ Pong.
Okay, good morning. Good morning, Dong Pongs. Great lang ko sa kong mga family dyan sa may Luer, New Dapitan, Situg. Sa mga Parangguay family watching from Binangunan, Rizal. Thanks for reading, DJ. Okay, salamat po. Okay, matod pa din mga bisag. Good morning, DJ Pong. Shout out kay Mama Nining, wala katarong og tulog. Agi siyang puya gabi suwal. Shout out ni RR while laminaw ni mo DJ Pong. Shout out Kuya Norvin og shout out ni Manong Ibin. It's me Nicole from her Pungulan Rojas. Okay, salamat ni mo dan Nicole. Okay, ilang kong tawagi sa messenger. Good morning daw. Shout out sa Cuatro Cantos Group. Request ko Abra. Abracadabra. Agmamagkita niya. Salamat daw. Ang God bless gikan ni Madam Jima Abahar. Oy, Cuatro Cantos, good morning. Gusto ko yung tigpanawag sa messenger. Renato Montoya Senior. Ay lang kong patawagin Renato. Okay. Okay. Atod pa. Dakaon magugag bulan og ginamos mao nasinaw imong agtang. Ay, good morning, Cuatro Cantas. Away tirahay. Shout out DJ Boss Ilong, Ate Emily Randes, Kuya Junior Randas, Rodsin Sumagap, Michelle sa kumahal nga si John Randes. It's me, Michelle Guminta. Alas 5:44 rayon. Mo guna sa tinuod lang. Oh, mas mayo ganina kay dadag ginamos ug bulan. Oo. Pero nindot sinong tao pagkapinan og munggos og kanang biyasong. Oh. Nakoy katulaging akong higala kaniadto sa may galas. Nga. Namisita gadala og banggala og saging nga gulang. Nawala na din magbiyo. Dayon, moingon man puntong laki nga gapatakar ag banggala og saging ray akong dala. Nga naamang gutoy soks tugo. Mo insist mo nga na ko ng soks tugo. Oh, gini rin tabikas linya kay basig magdala po nig soks tugo. Hello, my bunday, good morning. Siyan. Morning ni mo na siyan. Okay. Ha? Ay, oh, diya ka kay dagang sanas dito na lang na ni Kuya Luida. Oh. Okay, great ka siya. Great ka siya. Sabi ko may buntag din mo diha. Oh. Ang natawag na ako ang tawag din, natawag na ako ang kalkulan din, may kulang din. May kulang? Oo, ang imo agkang mawaman na plastic. Awala na para makita sa mga tao ugma aw sa Webes. Mayroon tong ang sakit sa kulang eh. Ah. At kama ni Dodo ni wala mo napasa ang kilid. Pero Wapo na pagkapasala doon, yung jatuban ko sa pindahan daw. Dito pa, may punta nyo, mukit ako daw. Sige ba na yun, Sian? Ito na ka, may mga paugan niya. Ayaw na. Ito, nung magalit ka sa marupahim, murang ang makapit ka din sa pindahan doon, natin ako yata gamay mo daw. O, binasag sa akong bako, huli, magano'n nga si Jerry, na nakaluto na sa'yo. Binasag sa akong pagmangkol, na nga pinito ginas pindahan. Oh, diya sa morning time, may buntag ganyan tanan po diha. Nabilasag sa akong mga akong anak diha. May buntag ganinyo. Huwag nabilasag diya sa panggalaga nga akong bata nga si Mark Kevin nga nagbantay sa karoon nga mga pitok sa'yo diya sa Price Gas. May buntag mo, Mark Kevin, o ida. Huwag nabilasag down sa akong kawan diya sa mga lakang. Ang dili sa mga sikmit sa lungsod sa Rizal, ang tayo stock na baliti oil o baliti tonic. Magkatawa ka lang dong, kayo na dong, pagahin ko ni mo mga phone o baliti soft dong, dahil yung kanag
Ano ko dito mag-isip sa tindahan daw. Amo ka wala ka daw mga sumawala natay pag-isip na po umano ng distance sa tindahan. Hindi ako na itong programa na dahil po tayo gamay promo ng Palmos Balite o medyo po tayo tapin sa pagkapinagpan. Dayan Big Shop. Ay mo ka wala ka, basta naalang ko. Pagkapinan mo kung paano, pagkapinan ko na kung mong pahiyom. Okay. Salamat! Salamat di ka ni Kunsyal Ayan Uida sa may Mapang Rizal. Matod pa, mubalit mo baliti oil, baliti herbal tunic. Pagkapinan mo pan. Pagkapinan pa dyan mo pahiyom ni Kunsyal Ayan Uida. Oh. Ayan Big Shop sa may Mapang Rizal. Available ang baliti oil, baliti herbal tunic. Okay. Hello Idol Pongs from Sitog. Gikan ni Aileen Matias. Okay, mo lagi na. Katong akong amigo kaniya itong gipamalian, amiga. Gipamalian, gipamisitaan. Gidanan og saging nga gulang og banggala. Ya mayon mabutong laki gapataka ra yun na siya. Saging rin banggala nga naman po yung soks tugo gipakapin gikaulag iro. Why tinun alay? Okay. Why tinun alay? Okay, matang na. Good morning. This is Paul watching from Tanay, Rizal. Linig, Puso, Gumalal. Okay. Atensyon di ay tanang taga Marupay, Rojas. Mga kasikbit ng mga kabargayan sa may Marupay. At angin ninyo ugma ang mga DJ sa Radyo Bisag di Polog mo anak diha. Alas 8 sa buntag kutob rami alas 10. Alas 8 kutob alas 10. Sa tanan lang nga gusto nga musugat namo. Magdalami sa mga produkto baliti oil, baliti herbal tunic. Oga. Kining miraculous oil mga bisag. Og mga adlaw ha. Diya sa may Marupay, Rojas. At ang imininyo diha ugmang adlaw. Ikita ninyo mga DJ sa Radyo Bisag di Polog diha. Matod pa may pana DJ kay naapay bulan o ginamos. Dili rapusaw. Ginuo ko unsa man baboy. Unsa man baboy. Good morning pare Minaw. Midiri sa may Wells Marketing, oy. Si paring Mark Ibans sa tumabtikon ng presidente sa Radyo Bisag Fans Club. Paring Mark Ibans. Wells Marketing, good morning. Uban siyang mahal diha nga si Kayla. Mahal ni paring Mark. Good morning ni Ronron na dia, Ariel Humawan, good morning. Akong amigong gwapo, akong kababayan nga gwapo. Ariel Humawan, good morning. Hello Matama. Hello Matam to my son, John Mark. Turot Misyo anak, ikan ni Lini Galipuso Gumalal. Okay, sa tanang mga viewers diay, tanang mga viewers nga nag-view karon, sa tanang wala pa makasubscribe sa to YouTube channel, ayaw kong subscribe sa to YouTube channel nga Dudong Punggat. Sa tanang mga viewers nga nag-view karon, alas 5:50 na dyan. Wala na ginaingon nga luoy ba apod? Luoy mag-effort kag dala-dala og bulad in taon og ginamos. Dayon, mangita na day kay matod pa nanay lain baka mayroong iba. Tigo na lang kang mo request og ulahina ang pagbasol. Luoy ba yapan? Ako ning padangupon lang dito ni DJ Mike kay naman tay bakante si DJ Mike nga taga Mangilay si Yayan. Mas hindi ko sunadan mo dito. Lumoy ay, bisan ba magkinsa? Good morning to Mama Dilin dia, Mama Dilin sa Ayuda Medical sa may Corazon sa Aquino Hospital. Good morning ni dia, ma'am. Mama Dilin nga gwapa, 6. Wala nga 6 dia sa may front desk sa may Ayuda Medical. Mama Dilin. Good morning Sir Dong. Great to happy birthday to Ma'am Liti Bagarinaw. Mama ni Sir Dante Bagarinaw. Happy birthday ma'am. Amping kanunay ma'am. Ika ni Mama Dilin sa Ayuda Medical. Happy birthday di ay. Happy birthday din ni
Ma'am Liti di ay. Ma'am Liti Bagarinaw. Good morning dia sa may diwan. Happy birthday. Okay, happy birthday. Sa tanang mga viewers na nag-view karan, good morning ninyong tanan. Ayaw yung taon mo paglalagbulan o ginamos. I-mention niya mo. Kining mga bayi po, pipila ka mga babae, i-mention po. Nabulan na rin ginamos ang ginala. Pero kung po na itong una, saging banggala o saging raw banggala, gi-mention ba yan? Pagbuyo ragon mo na yung nanarga. Pagbuyo mo na yung nanay. Abi kay bulan o ginamos na ginala, i-mention na yan. Lagang kay mga katarungan bitaw. Lagang kay mga katarungan nga. Pataka rana siya. Ato na sa uban ng bulan o ginamos kaya ang gidala, dili na ko ana. Ay anak ko mudalan na kong sukstogo. Mabiyain tawon. Muna na ginengon sa kung topic kagahapon. Basta wa na kay ikadatong sa pugaran, biyaan na ka. Biyaan na ka basta wa na kay ikadatong sa pugaran. Siguro ng pugaran na kinalag ka ng ayuno-ayuno. Kinangalag haladalan. Kaya pa maabre. Okay. Okay, matod pa. Wala ko mangita og lain, oy. Huna-huna ra na niya. Ayaw pagyama-yama kay kontento na kuha ng imong bulat o ginamos. Ay, si Ed! Ay! DJ, good morning! Shout out sa barangay Labayan Bamulanggo sa akong anak. Kumusta mo tanan diha? It's me, Aimee Doila, Kangiti from Duha, Qatar. Thanks, DJ Pong. Okay, Ading ako Ido, good morning. Main buntan mo na. Basin bugadudar punang uban. Matu paluoy biya po, luoy nga luan. Okay, luoy nga luan. Okay, good morning kuya. Gikan ni Rabaya Larida Zise. Okay, good morning. Sa tanang mga good morning. Sa Virginia, good morning. Sanang mga naminaw karong orasa. Kanang ginamos bulat ipare sa nagsaging og banggala aron lami. Daw unsa ng banggala? Nanay nang utana kung unsa ng banggala. Dili ni Swito. Okay. Usmuna ko tangimin ninyo dahil sa may marupay ugma ha. O mga daw tangimin ninyo dahil sa may marupay ruhas. At tangi ang Team Bisdak ugma ha. Mga DJ sa Radyo Bisdak di Polo katangi diya sa may marupay ruhas. Tanang mga kasilingan ng mga kabaranggayan. Sugat ka muna mo magdalami sa mga produkto. Ang Baliti Oil, Balita Herbal tunay. Okay, matod pa. Masayaw. Okay, nawala. Okay, matod. Sir Dong, muna pakigreet lang ko sa mga Intel family, Sumadlon family nga naadera sa may barangay Mahayahay sa Lisminya. Sa mga Del Norte. Musta na mo dira ka pamilya? Okay, salamat pa. Akala 5 57 na dyan kinimong programa ito kinyo sa Rapid Booster. Pinakabago karon ng animal feed supplement. Alang si mong mga kayo pa na ila ka na isip Rapid Growth Formula for Animals. Ang Rapid Booster magkatabang. Sa imong mga binuhin nga mga kayo pa na ron dali mo dagko mo tambok mo bugat. Ang imong mga baboy baka kandig kabayo kabaw-labaw sa danana. Purga usab ka na sa bulate si mong mga kayo pa. Makapagana sa magkaan. Makapaligon ka na sa imong system si mong mga
hayop. Busa mga kabisag. Batasana ang paggamit sa Rapid Booster. Ang Rapid Booster available na sa mga Agribit Supply sa iyong lugar. Ingon man, at tabugan ninyo mga kabisag sa Paul Bear Supplier Direct Factory. Ang Paul Bear Supplier Direct Factory higala. Mo'y sulbad kung kinini ang maga-shopping ka via online sa Paul Bear Supplier Direct Factory. Yung mapaymuslan mga branded ng mga t-shirt gikan pa jud sa factory higala. Paul Bear Supplier Direct Factory. Mo'y sulbad niya na nag-offer sila factory price o free deliver nationwide. Paul Bear Supplier Direct Factory. Nadia si Ma'am Mary Rose Ano si Captain Deliver. Abi ninyo mga kabisag. At ang sunod nga programa palita karon uban ni Bisdak Archer Rapid Kapaniso. Musunod karong taon-taon mga bisag. Panadyo tayo kong oras kaniyong alagad ang ikadukan sa tanang kabayutan manghandusay sa namang pangakalaay. Way paglubad, dudong!